This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Suon may buntag ka natong tanan. Ning santos nga misa atong hiusahon ang atong unahuna o kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Magdungan ta sa pagpasalamat ngadto niya sa mga panalangin o mga grasya nga iyang gibubo ni dinhi kanato. Una sa tanan, pasalamat ta sa gasas kinabuhi nga atong naangkon ning sayong kabuntagon. Pasalamat usab ta sa matag usa labi na sa ato ang tagsa-tagsa nga pamilya. Ug pasalamat ta sa pagtuo nga aduna ta umaw hinungdan nganong nagkapundok ta karong buntaga. Yan po nato ang mga tao nga gisaara nato nga iampo, ilabi na sila nga nagmasakiton ug wala makaygayon sa pagsimba ning adlaw Domingo. Ug padayon usab kita sa pagampo alang sa kayusahan ug kalinaw sa tibuok kalibutan. Ingon man iampo nato ang tanang kalag sa purgatorio, ilabi na sila nga sakop sa ato ang pamilya. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Aron mahimo kita nga ngayan sa pagsaulog ning balaan nga misa. Hinusulan una nato ang atong mga kalapasan. Ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Sa yuta, Pinoong Diyos langit
Sumagampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong mga gisaad niining kalibutan nga nagkausab-usab. Tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtua kining tinugyanan nga atuas sa Sebna nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari ug ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan o gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlawa, paanihion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, og suluban ko siya sa imong biste, og baksan ko siya sa imong bakos, og itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga molupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y moabli niini ug walay makasira. Musira siya niini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadaykanan. Nagasimba ko didto sa imong balaan nga templo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ang imong ngalan.
gipatalinghugan mo ako. Imo akong giligon, sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Ang ginuhataas, apan nagatanaw siya sa mapaubsanon, ug nakaila siya sa mapatitason gikan sa halayo. Ang imong kaayo, o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyay ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, pagkabahandianon gayud sa Dios ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom? Kinsay makasabot sa iyang mga paagi? Sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? Kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan? Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, ug nahimong mao karon ang tanang butang, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, o didto nangutana siya sa iya mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta.
Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may ikasulti ninyo, kinsa man ako. Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan ka gayod kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kung dili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Mga igsuon, ang maayong balita sa atong kaluwasan. Daygon ikaw o Kristo. Maing buntag kanatong tanan o bulahang Domingo. Welcome nining ato ang Santos nga Misa, ilabi na sila nga nagsunod nato online mass. Mangutana ko ninyo, kaila ka anang imong tapad karon? Lingi ang imong tapan, kaila ba ka? Nakaila ba ka niya or basin sa ngalan ra? Nakaila ka o wala? Nakaila. Pero naapag yung mga butang nga wa gyud kakaila, no? Napa nang gitaguan nga wa na isulti diha nimo. Kung wa kakaila, okay ra. Kay naa may panultihon nga nag-ingon, ang lawom nga panaghigalaay nanukad sa lawom nga panagilhanay. Usbo nako, ang lawom nga panaghigalaay nanukad sa lawom nga panag-ilhanay. Lawom, dili lang pag-ila, kung dili lawom nga pag-ila. Mao ni nga ato ang makita diya sa Ebanghelyo. Nangutana si Jesus sa iyang mga tinun-an, kinsa man daw ako sumala sa mga tao. O mitubag ang iyang mga tinun-an, ang uban nag-ingon nga ikaw si Juan Bautista, ang uban ni ingon nga ikaw si Elias. Dili ni katong vlogger og maayong mosayaw ha. Ikaw si Jeremias o usa sa mga propeta. Kung mao ni atong basihan, tinuod nga nakaila ang mga tinun-an kang Hesus. Apan ang ilang pag-ila dili personal o dili lawom. Nakaila sila kung kinsa si Jesus sumala sa gisulti sa mga tao, kung sa ilang nadungog gikan sa mga tao. Apan gipersonal pag-ayo ni Jesus ang pangutana, kinsa man ko para nimo, para ninyo. Mitubag si Pedro, lahi ang tubag ni Pedro, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa buhi nga Dios. Lahi ang tubag ni Pedro, dili lang ni tubag nga iyang nadungog gikan sa daghang mga tao, kundi dili tubag ni nga gikan sa iyang personal nga pag-ila o lawom nga pag-ila kang Hesus. Personal or intimate relationship with Jesus. Nindot sabni nga ipangutana para sa matag usa nato, kinsa si Kristo para nimo? Inay mong tapan, kinsa si Kristo para nimo? Pangutana, dili kon kinsa si Jesus para sa uban.
Dili kon kinsa imong nadunggan, kinsa si Jesus sumala sa imong nadunggan gikan sa kadaghanan, but kinsa man si Jesus para nimo, para nako. Who is Jesus for me? Ang usa ka relasyon dili mo lig-on tungod lang kay sige mo og kita o sige mo og abot. To know a person needs time, needs to be listened to, needs chatting, needs sharing, and deep knowing sa usag-usa. Mausab niya atong relasyon sa Ginoo. Nakaila bagyod ta sa Ginoo. Usbo nako ha, ang pagsalig mutubo gikan sa pag-ila. Trust grows from knowing. Ang tinuod nga pagsalig nagagikan sa lawom nga pag-ila. Kung lawom ang atong pag-ila sa usa ka tawo, ug nasayo ta nga tinuod siyang nahigugma nato, bisan unsa pa ang mahitabo, makasalig ta nga dili ta niya biyaan o pasagdan. Tinuod dili. Kanagod imuhang pamilya, kung nakaila ka sa pamilya, sa imong pamilya, sa imong asawa o sa imong bana, sa imong mga anak, makasalig ka nga kana sila mahigugma gyud na, di gyud na mobiya nimo. Nga kung atong hisgutan ang Ginoo, ang pinakadakong pagmatuod nga gusto sa Ginoo nga makaila nato mao ang krus. Kita na mong krus. Ha? Naatay krus dinhi. Tus babaw. Tanawa ang krus. Tutuki ang krus. Diya sa krus, makita nato nga ang Ginoo midupa. Daw nag-ingon ba nga, mauni ako. Mauni akong gugma para nimo. Ako ang Ginoo nga maluluyon. Ako ang Ginoo nga mapasayloon. Ako ang Ginoo nga mahigugmaon. Ako ang Ginoo nga dili mo biya nimo sa tanang panahon. Midupa siya. Para nimo, para niya, para nako, para natong tanan. Murag gihatag nas Ginoo ang tanan. But from our end, unsa man atong nahatag ngadto niya. Uy. Unsa may nahatag nato ngadto sa Ginoo. Gihatag niya ang iyang presensya. Gihatag ba nato atong panahon para niya? Gihatag niya iyang kinabuhi. Gihatag ba nato ang atong kinabuhi ug panahon para niya? Gihatag niya iyang gugma. Gitugutan ba nato nga ang atong kinabuhi mausab ug mahulma? Kay kung dili lawom atong pag-ila kaniya, dali ta mahadlok, dali ta mo reklamo, dali ta mo surrender o magpalayo. Apan kung lawom atong pag-ila kang Kristo, mahimo ta nga makaingon ta ba nga mahimo ra gyud ko nga makahilak pero dili ko mo surrender. Mahimo ta nga mahadlok pero pabilin tang masaligon. Amen. Sure? Bantay. So unsa man ato ang unsaon man nato pag-ila sa Ginoo? Tulo ka butang. Una, never miss the Mass. Unsa to? Never miss the Mass. Ayaw gyud og kalimti ang santos nga misa. Sa santos nga misa, diha nato magtagbo, diha nato masinati ang Ginoo. Sa misa, anaa siya sa atong taliwala. Diha sa misa, makig-uban siya nato, gani iyang ihatag ang iyang lawas ug dugo. Iyang kinatibuk-an nga kinabuhi, lawas ug dugo. Kanindot. Mao nga diha sa kinabuhi, makaingon gihapon ta nga lisod pero okay ra kay naaman ang Ginoo.
never miss the Mass. Yeah. Kabahin anang never miss the Mass. Dili ta mo abot nga wali na. Ya, di sad ta mo biya human og kalawat. Never miss the Mass. We start by making the sign of the cross, and we end the Mass by signing the cross. Ikaduha, never miss to listen the word. Ano sa to? Never miss to listen the word. Paminawa kanunay ang pulong sa Dios. Kung gusto ta makaila kang Kristo, kinahanglan maminaw ta sa mga pagbasa og ebanghelyo, pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Timan iha, pulong sa Ginoo. Mga lectors, unsa man at the end of the reading, moingon na sila ang pulong sa Ginoo. Wa gyud na sila moingon nga ang pulong ni Charles, ang pulong niya, ang pulong nimo, ang pulong nako. Ang pulong sa Ginoo. Kung gusto ta makailas Ginoo, maminaw gyud ta. Dili ta magtuplok-tuplok sa atong gidaladala. Kay naay nagdungo-dungo diha, nagtuo ka nga naminaw, nagduwa di ay. Tinuod di, ilabi na ka ng atong mga batanon karon. No? Magtuplok-tuplok. Bisan asa. Ya, murag kag statua. Labay ka, pero wa ra gyud nila. Kay nabisi man sa pagtuplok-tuplok. Mo nabantay na inyong mga anak, mga ginikanan. Tanawa ang nahitabo sa atong katilingban, dias mga eskwelahan, ngano man, tungod kay wa may saktong paggiya sa mga ginikanan. Ilabi na kay wa may saktong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Yang ano kinahanglan ta maminaw sa pulong sa Ginoo, kay niingon man ang ebanghelyo nga ang pulong nahimong tao. Kinsa man ning maong tao? Si Kristo. Nang sa ato paday, every word is God himself. Mao na kung maminaw ta, kung dawato na to ang pulong, we receive God himself. Amen. Ikatulo, never miss to reach those in need. Ayaw kalimot sa pagtabang sa nanginahanglan. Diya sa pagtabang, dili lang pobre atong tabangan. Bisan imong bana, imong asawa, imong mga anak, imong silingan, or usaba ka nga tao nga nagkinahanglan sa imuhang dalunggan, tabangi, paminawa. Ayaw pamili kinsay tabangan. Pasika ng imuhang tapad, nanginahanglan na sa imong tabang. Kamingon ang Ginoo mga igsuon, ang inyong gibuhat ngadto sa akong mga igsuon, gibuhat sabna nimo din hinako. So every time mutabang ta sa uban, atong masinati ang presensya sa Ginoo. Unsa ti una? Never miss the Mass. Ikaduha, never miss to listen to the Word. Katulo, never miss to reach those in need. That is your mission. Ato nadungog diya sa ebanghelyo nga gitugyan ni Kristo ang Yahweh ngadto kang Pedro. Ya mao ni ang Yahweh sa ato ang buluhaton, Yahweh sa atong misyon para sa daghang mga tao. To lead others closer to the church. Leading your family closer to God. That is the key nga gitugyan sa Ginoo sa matag usa nato. Gitugyanan ta og Yahweh. Yang kining maong Yahweh, Yahweh sa ato ang mga buluhaton. Ngamo ni ang pangutana. Kung gidawat nato ang Yahweh, it is our responsibility to know God, to know Christ, to relate with Him.
Dili lang sa ngalan, kundi deeper knowing. Anak diha manukad ang tinuod nga pagsalig. So timan anato mga igsuon ha, kung sa to'y giingon nga ang lawom nga panaghigalaay nanukad sa lawom nga pag-ilhanay. Kinsa si Kristo para nimo. Amen. Manindong palihog. Ato karong ipadayag ang ato ang pagtuo kitang tanan. Nagato ako sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo yang anak abugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Sama kang Pedro, makaila unta kita kang Hesus, ug mosalig nga ang Dios mamati sa mga pag-ampo nga atong ihalad uban ang pagtuo. Diha sa ato ang pag-ingon, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mutubo ug mulambo matag adlaw diha sa pagtuo ug sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan kanunayng maghunahuna sa ilang katungdanan sa mapaubsanon ug matuhuong pag-alagad sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halawom nga pag-ila kang Hesus, makaangkon og hait nga salabutan diha sa balaang kasulatan ug sa mga pagpanudlo sa simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga batan-on manggihatagon sa ilang kaugalingon ug musanong sa pagtawag sa pagkapari ug pagkarelihiyoso, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga imong tang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nanag-anto sa trahedya sa hinanaling kamatayon, ilabi na sila nga nangamatay ug walay tagtungod nga mohipos kanila, makadangat sa ngalangitnong puloy-anan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa ato ang tagsa-tagsa nga mga intensyon, mga petisyon, mga katiyuan sulod ni Santos nga misa. O Dios, sa walay kinutubang gugma o kaalam, naghangiyo kami kanimo nga imong dunggon kining among mga pag-ampo. Padayuna ang pag-amping kanamo sa ingon, magmatinud-anon kami kang Kristo ug sa kaadlaw ni ana magsadya sa pagkabanhaw tipon sa mga matarong. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang
magampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawa kasunta sa Ginoo sa gisisikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang halal. Alang sa atong kaputlanan sa tibok niya. Santos niya simbahan. O Ginoo nga maluloy-on, ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo maoy naghimo kanamo nga katawan sa Dios. Diha sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa nga ni sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa daghang mga tao. Nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. O sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. O busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayod ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinon-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon,
Mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinon-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na sila nga among gihandom o giampo karon. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya karon sa imong atubangan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon hiusahaw nato ang ato mga pag-ampo ngadto sa Amahan, ginamit ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tan-awa nga among mga salakon nili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang atong panaginigsuunay, panagdait kanatong tanan. Peace. Mga igsoon, kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga mukalawat sa iyang balaan nga lawas. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Sa
Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli o gagaka nga among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Iduko ang mga ulo o pangayua ang panalangin sa Dios. Ginoo, masayon ta og mahigugmang tibok katawhan nga Kristiyanos sa langit ng mga gasa nga ilang nadawat. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Ug manalangin kaninyo bansay inyong pamilyang magagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa dadang gugma og kalinaw ni Kristo. Happy Sunday o God bless you. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.